Ayo. Oh, ikaw mo lagi na, sir. De, ikaw orang isa? Isod po nga. Ako may sana nemo. Gabi, supuha po eh. Sige po. Matayon ba na? Sige, Dendri. Oh, paghinay lagi, kabalo ka na kung salog nga. Kuan kay na. Saglangaw na, digyas. Hala, kanindot. Wow. Tagpila na, sir. Imo lang gipalit? Ay, alang-alag. Kuha. Gipalit na. Oh, abi mo ka mag... Alit ka na po dito na, ha? Oh. Kaya, huwag dito na ko, Dre. Ay, alang-alag mo magtindog ra. Lingkod po. Kaya, pila pa ni ma'am ko ni mo. Ngano man, imong taplan? Dili. Punta na lang ko, kay... Basta di magkapalit ko. Dili magkapalit ko, nagbatang, sir. Di ka mo lingkod baraton. Barato, eh? Barato na. Ang mahal na ko kinisalog. Ah, dili kasi ito likod. Ega, salog lingkod. Nakatuwa na yung bangko din, ha? Pila ka na yung mga ulos, ha? Tagpila po na. Kide? Oh. Ngano sige magyug pangutaan na. Taplan ni mo ni. Pwede mo na. Pwede raman. Oh. Pwede raman noon. Kuan ro ni. Tagpila ka na. Kuan ro ni sa kuan ni sa dagkong tindahan eh. Nanay sa mga 20 kapin. Ah, katong ang buwan, bansing ko. Mahal ba ito ako, ay? Mahal to ima. Tagbansing doon mo to. Awa man ko nangutaan na po. Dugpila to imo ha. Ah, pila lang tika, kaya ano kabalo po ka. Ano yung tili, pila po na. Akin na akong TV. Di na ko sigkuan ni mo eh. Kung mo, mangutubag mo ni mo, kung taplan mo. Mutang na mo ko. Pwede mo utang na. Pwede ba eh. Kuan eh, kining Ano ba? narami sa mga 12. 12 mil? Oh, What the? Mahal din siya. man. Di lang kami nga suka kay Aqua. Ulsa man jud mo tuyo din nga. Sige magpuntahan na.